Duha ka tuig human sa formal nga groundbreaking alang sa pagdevelop sa Cebu City Eco Park, giplanuhan karon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang pagpadayon ug pagpalapad niini. Gikan sa nabiyaan ug napasagdan na kaniadto nga Cebu City Zoo sa Barangay Kalunasan, tinguha sa syudad nga himuon kining Eco Park. Ang pagpalambo sa 7 ka hektarya nga Eco Park, gibana-bana nga mobalor og 300 million pesos ug giplano nga mahuman sulod sa 5 ka tuig. Kahinumduman nga niadtong Oktubre 2023, gipahigayon ang groundbreaking alang sa usa ka multi-habitat sanctuary sa dapit. Apan nasayran nga hangtod karon wa pa kini nasugdan. Kaning Eco Park is actually walang yun nakanotice ang tanan nga dako kay siya potential because it's a forest located in an urban area. That's why the mayor is really pushing it to be relaunched and develop the place. Mipadayag ang Subo Bike Lanes Board kun SBLB nga ang Eco Park magsilbi sab nga bike park sa Dakbayan. No, this will really be a very good and opportunity for us to display what's Eco Park all about and how to conserve nature, because if you go to this place, this is 7 hectares located above Beverly Hills, naagyo ni sa syudad at the heart of the city, but yet Cebu City was able to preserve nature in the heart of the city. Lakip sa ipatukod nga Cebu City Eco Park ang mga commercial spaces, amphitheater, crocodile park, solar-powered man-made falls, bird sanctuary and aviary, camping site ug uban pang mga wildlife habitats. Kung mahingpit na ang maong Eco Park, mamahimo na sab nga ma-relocate ang mga rescued animals gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Sa pagkakaroon, nakig-alayon na ang syudad sa maong buhatan. Kini si Ray Martin Rio, USJRCom intern alang sa MyTV, Cebu.